Hi guys, ako na po ni si Anita Pirotso sa Dawis Bohol. Hambuaton karong buntaga guys. Maghinlo ko sa motor kay pirting lapuka. Lugar na nakalapok dito pas paggadto na mo sa panoramic pero wa may nanghinlo, ako na lang manghinlo ron. Sige guys, ubani ko sa akong paghinlo sa motor. Ako rin maganahan ng hinlo ning motora guys. Balibong ako. Guys, trabaho kami. Ang naligo pa ng mga anak. Ako manghilo ko dari motor. Sayang ito tubig sa uwan. Wala ko ang tubig diri parat. Parat ang tubig sa dawis. Pwede po ipakarwas ni. Medyo kay nag-uwan sa adlaw guys. Kusog og tuig ang kwarto kay nabuslot ang kwarto. Buslot ang kanang naay gutter ba. Mana nga wala ko ni puyo ang kwarto. Anak ko sa kusina naghigaan. Say pud kay adto mo ko sa kanan handa. Kanang mana sauran lang naho og balde nga dako kayo drum ba. Kay sayang ang tubig magbaha atong hang kwarto, nga humot tong karton og mga sanina. Unsa lang naay. Ang mga pag magsawod kay makahilot mi sa motor. Kay bitaha pa man ang tubig sa uwan. Hinlo sa motor kay dili ka do makataya kay tubig diri sa dawis piti parata pero sila bulag asin kaado. Ha gibrasan ag gigit. Oh, hinlo na guys. Hinlo na. Basta ilaw mo. Wa nay lapok. Hey. Oil na po ibutangan eh. Ano na lang kutob guys, akong vlogs kay maligo na ko kay pasig malit me. Bye-bye. Daghang salamat sa pagtan-aw. Shout out ni Lucio Salodes o ni Sione Abranay.